Ginoo. Ayaw mong undang sa pagsimba sa United Pentecostal Church. Kay mao ni inyong sakyanan aron mo tagbo sa atong pamanhunon. Di ata diri giatiman, di ata diri ginatudluan. Naay apostolis diri, naay propeta, naay evangelista, naay pastor, naay magtutudlo aron ang atong kinabuhi mapatahom kaysa di madugay muabot ang pamanhunon o ang katawan sa Ginoo musugab kaniya. O ang Biblia nag-ingon o talisanog na ang adlaw o unya si Isaac nga naog paubos og si Rebecca ingon si Sir Rebecca sugata si Isaac. So nakita na nato mga kaigsunan, mikanaog na si Isaac o misugod na po sa pagtungas si Rebecca aron magtagbo silang duha o kitang tanan musugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Hallelujah! Idigdingog sa trompeta, kining lawas ka mamatay, alis na lawas nga di na mamatay. Kining lawas ka madunot, alis na lawas nga di na madunot. O musugat na sa Ginoo sa kahanginan, o paging-ubad kaniya sa walay katapusan. Hallelujah! Praise God! Basta. Ay mama, taas ka mama. Para. Be kited. Kung doon ay nagbuntis diri karon, o niya lalaki inyong anak, nganli og inok. O kiningwa pa mabuntis, kung lalaki, nganlig inok. Because Enoch means dedicated, consecrated. Enoch walked with God for 365 years. And Enoch was translated without seeing death. And before he was translated, he left a testimony that he pleased God. Nagbilin siya pamatuod nga una siya gilalin sa Dios nga wa moagig kamatayon. Ang Dios nga muot niya, nalipay niya. Di man ini kung ang Dios malipay sa imuha, tagaan ka o kalipay nga unspeakable. Yes, amen. Kung ang Dios malipay, tagaan kay panalangin nga wala kay kasudlan. Kung ang Diyos malipay, tagaan ka sa balang Espiritu na dili ni mo masugid ang kalipay. Basta ang Diyos malipay. Grabe ang iyang buhaton. Ay, dong, sunod lang ka ni Pastor, ha? O, sunod, ha? Sunod. O, sunod. Sunod. Di ba pagkanindot tanawon kung ingon anak mo? Musunod mo sa Ginoo. Bisan asa. Pagkatad musunod ko. Sunod dong. Talidong up. Pasensya mga manuhay, mga manang, mga luna. Sunod dong. Galimang anak. Musunod siya mga kaigsunan. O, bisag lisod ang dalan, sunod. Bisag huwag kasabot, sunod. Bisag huwag kay balo, sunod. Kaya ang gusto sa Ginoo, tumusunod ka. Musunod ka, mga kaigsunan. Huwag kay daghapot. Sunod. Kay bawag ka inok. Ay, ayaw una-una na ko dong. Sunod ka. Sunod. Nganong siya akong gipili? Nganong wa ko mamili sa inyo diha? Kay musunod ba di man ni magreklamo? Kamu pasundon mo. Agad, pastor, pagklaro, asa ka pa yun. So, kanya itong gagyan, pastor, yung manang nagkasabutan eh. Dahil hanggang
nagreklamo? Pero kining bata mo sunod, bisan naasa ko paingon. Kaya nga naman, wa man sa kay balo. Ang iya ng ibaluan mo, sunod lang siya. Ang Ginoo na ikaingon, gawas kung mahimo mong bata, di mo kasulod sa dingarian sa Diyos. Ang limang kana, sunod daw. O di mo sunod ka, malipay man ang Ginoo. Nakay kwarta? Hindi na kay kwarta. Oo, basta malipay ang Ginoo kay mahatag man ang kwarta. Paintir man ni Dong. Na-sure na Ginoo Dong. Na naman si Quintan, di ba? Kaysa yung mga lagad sa Ginoo, purdoy mo. Dili, oy! Sunod lang! Ayaw magreklamo! Hatag ka di kapulong, ayaw magreklamo! Sunod lang! Hindi, kay malipay lagi ang Ginoo nga igsuon. Di na ka niya pasundon. Magkuyog na mong duha. Wow! Pagkanindong mo, duha na tadong, no? Kakita ka sa unahan, parihan ako. Oh. Kuyog daw taron. Oh, lakaw. Kuyog siya. Duha naming makakita sa unahan. Praise God. Sa taas ng panahon, sa pagpangalagad, mga kaigsunan, gikan sa pagsunod, ang Ginoo makiguban, makitapat. Hallelujah! Makita nimo ang kagulian sa kalibutan nga nakita sa Ginoo. Makita nato ang kasabog sa kalibutan nga nakita sa Ginoo. Hallelujah! Basta malipay ang Ginoo. Napaka oh, 100. Praise the Lord! Naliman ka. Basta malkisa may maingon nga mga lagad sa Ginoo ay kwarta. Ngayon, mga pioneering pastor, ang kwarta lang mo. Kay di tagyaan sa Ginoo. Padalaginan ta sa Ginoo. Praise God. Oh. Napailaing Diyos, may hantag ko 100. Ang panalangin na ay mga tao panggamiton para muhatag mo panalangin. Wami magsabot ni Pastor ha? Ginandok lang po siya sa Ginoo. Basta malipay ang Ginoo, gamiton niya laing tao. Kung laing tao ang gamiton niya, ayaw na mos bata hatag, diri na po sa ako. Oh, basta malipay ang Ginoo, maigsoon. Lingkod sa gutadong kay di kapoy ko. Di ba nindot may panahon ka sa Ginoo? Nga makikistorya ka sa Ginoo. Praise God, natandugon ka sa Espiritu sa Ginoo. Praise God, nga mabati nato atong Ginoo, nga atong kauban. Hallelujah! Nga mabati nato ang iyang presensya. Nga mabati nato ang iyang Espiritu. Karoon lang may nakita aning mata ba, oh? That's right. Pero may iksoon na, lipay kay siya. Dagan na yung kwarta. May natanaw na mo. Ayaw ihatag ni mama, ha? Saan ni mo na sa iyong paliton? Diba? Palit ka, baka? Ano sa man? Mungi ka? Uy, nausa. Bangat ni mo ito. Oh, kuyong na po. Abraham, walk with God. Yes. Makiglakaw ta kauban sa Ginoo. Kada simba, kada pagdaig dato sa Ginoo. Nagkiguban ta sa Ginoo. Katapusan. Dong, ikaw na po'y lakaw dong kay iko'y sunod nimo. O tanaw, lingi siya tinudoon ba? Ingon ang Ginoo pang lakaw ka mo. Kay ako magauban kaninyo. Hallelujah!
Si Daniel minakaw, naabot sa mga leon, pero ang Ginoo tuwa na sa langop sa mga leon. Ang tulo ka Hebrewanon, gilabay sa kalayo, pero ang Ginoo nakiguban kanila dito. Hoy, daw malipong ko nimo. Hinayag tuyok kay malipong ko. Oh, ang Ginoo ingon siya, ang inyong Diyos magbalantay sa Israel. Dili may katulong, dili may tagpilaw. Lakaw pa dong. Sige, nakiglakaw ta karon. Ingon ang Ginoo mga kaigsunan. O sa ako to, ang sama to. Ano po dong 100? Praise God! Mga igsoon, musunod ta sa Ginoo, makigtupat ta sa Ginoo, o maglakaw ta nga maguna sa Ginoo. Kaya ang Ginoo magasunod ka nato, mamauli ta nga may pagsalig. Huwag ka maglakaw nga maginusara, huwag ka maglakaw nga huwag tayo kapadulkan. Painod ta sa imaya, nga giandam sa Ginoo. Manindog taktanan, hallelujah! Praise God, praise God, praise God, praise God. Hallelujah! Dili ta masaad sa dalan. Musunod ta sa Ginoo. Dili ta mawala. Nakigtupad ang Ginoo. Dili ta pasagdan. Kaya ang Ginoo nagayon. Makiguban ako kaninyo sa walaing katapusan.